Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Nining santos kamisa atong ipadayon sa pagampo ang atong mga panginahanglan, ilabi na gyud nga kini gyung mahunong na kining COVID-19 nga pandemic sa tibuok kalibutan o dinhi sa atong nasod. Padayon sa natong iampo ang atong mga kaigsuonan ng mga frontliners ni COVID-19. O labaw sa tanan, iampo nato ang atong mga benefactors nga naghatag o tabang nato dinhi sa atong mga proyekto sa simbahan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Amahan, agaka o panalipdi ang imong katawhan o gihatag kanamo ang wayhunong nga pagtahod sa imong ngalan o ampingi kami kanunay diha sa imong gugma. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa ikaduhang basahon sa mga hari. Unya nakabalita ang hari sa Assyria nga si Tirhaka, ang hari sa Ethiopia. Nagpaingon na sa Assyria aron pagsulong kaniya. Sa pagkabalita niya niini, nagsugo siyag mga tao sa pagsulti kang Ezekias. Ayaw palingla niya ng imong Dios nga nagsaad kanimo nga ang Jerusalem. Ayaw palingla niya ng imong Dios nga nagsaad kanimo nga ang Jerusalem dili gayud mailog nako. Nasayod ka na sa gibuhat sa mga hari sa Assyria sa tanang nasod nga iyang gisulong gilaglag gayud niya sa hingpit. Nagtuo ka ba nga may makaluwas kanimo? Nadawat ni Ezekias ang sulat gikan sa mga sinugo sa hari sa Assyria ug iya kining gibasa. Unya miadto siya sa templo sa Ginoo ug iya kining gihikyad sa tubangan sa Ginoo. Unya nagampo siya, O Ginoong Dios sa Israel, nga naa naglingkod sa trono ibabaw sa mga kerubin. Ikaw lamang ang Dios nga naghari sa tibuok kalibutan ug mao'y nagbuhat sa langit ug sa yuta. Pamatia in taon ako, O Ginoo, ug tanawa ako. Pamatia ang mga pulong sa Sinakerib nga niya nining sulat sa iyang gipadala kanako agig pagbiay-biay kanimo. Tinuod o Ginoo nagipanglaglag sa mga hari sa Assyria ang ubang mga nasod ug ipanunog nila ang mga Dios nga sa maong mga nasod kay dili man sila tinuod nga Dios kundili mga binuhat lamang sa tao gikan sa kahoy ug bato ug nangaugdaw ang maong mga Dios busa karon o Ginoo nga among Dios, luwasain taon kami sa hari sa Assyria, aron masayod ang tanang gingharian sa kalibutan, nga ikaw lamang gayud, o Ginoo, mao ang Dios. Unya, ipasuguan ni Isaías si Haring Ezekias, nga agig tubag sa pagampo sa hari, ang Ginoo miingon. Gibiay ka sa katawhan sa Sion, ug gikatawhan kanila. Kay sa Jerusalem may mga tao nga mahibilin ug sa bukid sa Sion may mga tao usab
nga magpabiling buhi. Buhaton gayud kini sa Ginoo tungod sa iyang gugma. Kini ang giingon sa Ginoo bahin sa hari sa Assyria. Dili siya makasulod ni makaduol ni ining syudara ni makahigayon siya sa paggamit sa iyang pana. Mupauli siya sa iyang nasud agi sa dalan sa iyang giagian sa iyang pagpaingon nganhin. Dili siya makasulod sa Jerusalem kay panalipdan ko kining syudara tungod ug alang kanako sa akong alagad nga si David. Ug niadtong gabhiuna miadto ang anghel sa Ginoo sa kampo sa kasundaluhan sa Assyria. Ug ipatay niya ang usa ka gatos ug 85,000 ka sundalo. Sa pagmata sa taga-Assyria sa pagkabuntag, nakita nila ang maong mga sundalo nga patay na. Busa sa Sinakerib, ang hari sa Assyria, mipauli sa ila ug didto puyo sa Nineveh. Responsoryo. Ang Dios nagasagang sa iyang syudad hangtod sa kahangturan. Ang Dios nagasagang sa iyang syudad hangtod sa kahangturan. Halangdon ang Ginoo ug angayan daygon diha sa syudad sa atong Dios. Ang iyang balaang bukid labing matahom sa kabukiran mao ang kalipay sa tibuok kalibutan. Ang Dios nagasagang sa iyang syudad hangtod sa kahangturan. Ang bukid sa Sion ang kinalayan sa amihanan mao ang syudad sa dakong hari. Ang Dios ana sa iyang mga kuta gibantog siya sa kadalangpanan. Ang Dios nagasagang sa iyang syudad hangtod sa kahangturan. O Dios, gipalandong namo ang imong gugma sulod sa imong templo, sumala sa imong ngalan, O Dios. Mausab ang imong kadayganan, nagaabot ngadto sa kautlanan sa yuta, sa katarong puno ang imong kamot. Ang Dios nagasagang sa iyang syudad hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo mana kaninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, ayaw ihatag ang butang balaan ngadto sa mga iro, kay tingalig musumbalik sila ug mupaa kaninyo. Ug ayaw iitsa ang mga perlas ngadto sa mga baboy, kay kini tamak-tamakan lamang nila. Buhata sa uban ang buot ninyo nga buhaton nila kaninyo. Kini ang kahulugan sa balaod ni Moises ug sa pagtulun-an sa mga propeta. Sulod kamo sa sigpit nga ganghaan, kay lapad ang pultahan ug sayon ang dalan paingon sa impyerno, ug kini ang gisubay sa kadaghanan. Apan masigpit ang ganghaan ug malisud ang dalan paingon sa kinabuhing dayon, ug jutay ra ang nakakaplag niini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang atong ebanghelyo sumpay ni kagahapon kadtong ingon ayaw paghukom. Nya karon na sad ang gisulti na sa ni Hesus atong ebanghelyo nga ayaw ihatag ang mga Diyosnong butang or balaang butang ngadto sa mga iro or ang perlas ngadto sa mga baboy. Nakasabot ba mo ana? Wa mo kasabot? Wa sa ko kasabot kayo. Unsa may
unsa may pasabutan nas Ginoo, ayaw ihatag ngadto sa mga iro. Kanang tupad nimo diha unsa man na iro na dili. Kaning gahumili baboy ni dili. Naon ani murag baboy no. Unsa may usas mga kahulugan ani kay daghan man ni siyang mga interpretasyon ning ganahan ko nga mo pamalandong nining maong kahulugan. Nga sulod nato naa dihay baboy, naa dihay iro. Sulod nato ba? Wa diha nang imong tupad, pero naa sa na siya, naa diha sulod niya. Nya mugawas kaining atong pagkairo o kaning atong pagkababoy, di kita ka maong mo respeto. Mahimo tang kanabitang murag dili tao ba? Naa man nato kana dayang masuko na ka di ba muram kag iro nga nagpaghot. Kana diyang imo lang bugal-bugalan ang tao nga nagtinaro nga nimo, imo lang kana ganing insultohon, imong libakon, mura sa ka nagbaboy. Kana bang way respeto, ungaron lang, yatak-yatakan lang, ihian lang, ana di ba? Hugaw-hugawan lang ba? Naaman sana. Kana diyang tigbandalism diyan ang atong mga siyudad kana adin hinon dapit sa liluan wa man kay dinhi pero adto ka Cebu City bisa tibok kalibutan basta kana mga sentro gani nga siyudad naa gina mga vandalisms pangguba adin niam sa daghan dinhing mangguba panggubon ang kaning ato mga gipanghimo nga tarong-tarong nya ngano man na kay naa nila ang pagkababoy so kining batasan sa iro kinaiyas iro o kinaiyas baboy ni ani nato. Nya usahay ang atong Dios nun nga kinaiya ang Espiritu Santo nga niya nato usahay atong ihatag ngadto sa kinaiya sa pagkairo o sa pagkababoy. Akong pamalandong ani ba kita untang nagsimba dinhi alabaw na gyud ko pare ipakapin ko paning dikon nga niya sa akong loyo o kaning lector diri skilid nga buotan sa kaignaon dili unta ta magpakita nga nagsimba ta dinhi, nagmisa ko dinhi, pero ang akong batasan murag iro, murag baboy ngadto sa akong isig katawo. Karon kumusta man inyong batasan ngadto sa inyong isig katawo? Murag baboy o murag iro o mura og Ginoo? Yanin tulo. Iro, baboy o Ginoo? Kung di na ka manghatag ng imong tanom ngadto sa imong silingan, daw na kay kastanan, unsa may batasan nimo? Iro. Inikaon ug nay mo dol sikmat. Baboy bugno. Nya wa mo maginingon ana. Oh, mga naon ni amot lang. Unya kun mangural na kas imong balay, imo na nang kuralon imong balay kay di gid nimo pasudlan, nya igihan kay kas imong yuta, unsa may batasan nimo diha? Nya sige kag simba dinhi. Naron na ninyo. Ay, mga igya, mga iro kay tagdag ko no. Niya kun ang pari ang tanang kolekta isuod nas bulsa unsa man na siya? Baboy. Oh, kanon gyud tanan wagi ihatag. Mao na siya. Nya wa ka ta maingon ani karon. Ning barug hata nga ako simbolo ko ang kinaiyas Ginoo mao gi akong ipakita. Dili na ko ipakita ang iro nga ni anako. Dili ko gusto nga akong gisimba dito simbahan. Ako lang ipapatay sa iro o ipahugaw-hugawan sa baboy. Oo na siya. Sa unang pagbasa, kining hari sa Huda, sa Jerusalem. Gamay kining Jerusalem. Unya ang nisong niya, usa ka dako kayong hari nga mibuntog na sa tanang mga nasod 12 man ka nasod ang Israel nabuntog na niya ang 11 ka nasod usa na lay nahibilin unya gisaad mas Ginoo nga ibili nako ang Huda dili nako ipabuntog ang Huda tungod og alang sa akong pinangga nga hari nga si David so katong ubang mga nasod 11 ka nasod sa Israel nga nagtuo sa Ginoo pero nagsimba ng mga Diyos-Diyos ba? Wa na sila mo tuog yun sa Ginoo nga gituhuan sa Israel kanang gitawag nato og Yahweh sa daang testamento. Katubang Ginoo nga gisimba ni Moises.
Wa naman mutuwa na ang ubang mga nasod sa Israel. Di ba, naingon man to gahapon, inyo nang gisimba ang mga Diyos-Diyos sa inyong mga silingan. Nangabuntog sila sa mga hari. Ang nagsimbas Ginoo nga tinud-anay, mao na lang ang Jerusalem, ang Huda. Kisa tuingan atong ilang hari sa Huda, ter? Nya dito ga. Wah, pakibaw sa dati. Kisa to? Sige lang, sa ilong alang ko mga igsoon kay hasta ako nalimot. Unya si Propeta Isaías maoy misulti ngadto sa hari. Mahal nga hari, ayaw kahadlok. Kuala. Kumbati yun. Kay dili itugot sa Ginoo ning mabuntog ang imong gamay kay ging harian. Sunan ka ang nisong niya, ligon nga mga sundao, 185,000 ka mga sundao. Nya gamay kay kang nasod, sulngon kag 185,000 nga mipatay o milaglag sa daghan kay mga nasod kay ilang giagian. Hadlok anay, pero wag yun mahadlok ang hari. Ningadto siya sa Ginoo, niingon siya, ikaw man gyud ang tinuod nga Ginoo. Ipakita nining maong hari nga nagbugal-bugal nimo kay giingnan mas hari. Ikaw ay nalang yung tuwa ng imong Ginoo nga manalipod nimo. Makapanalipod ka na nako. Aning ako rong pag-atake. May pagmusurinder na lang kang daan. Wa siya musurinder. Unsa may gibuhat sa Ginoo pag humanyag ampo ato nga ipakita ang imong gahom, ang imong pagmahal ug way arang nimo. Pagkagabi gipadadaan sa Ginoo og anghel sa kamatayon ang kampo sa taga-Assyria ug ang katong 185,000 nga lig-on kay sundao kurot yung kamatay anang gabiona. More sa iyang gibuhat dito sa Ehipto ba nagipangpatay ang katong kamagulangang anak. Nabagoy arang sa Ginoo? Wa. Pagkamatay, naglakaw in tawag pauli is ila ang hari, siya na lang usa. Nagsigig pangagho. Ano man siya kuyog? Patay naman tanan, siya na lay buhi. Nya. Makaingon ka taana nga ang Ginoo makahimo dili makahimos tanang butang. Mahimo niya ang tanang butang. Pero nganong wa man niya tangtanga kining ato karong COVID-19? Hapit naman ni muunom kabuan sige mo lang gyapon tang tap-tap. Daghan pa man gyapon ang nataptan karon gasugwak pa man ato mga hospital. Di man gani ma-admit ang magpa-admit karon kay naa may daghan na kay nakasud didto. Hadlok man kay tas COVID. Wa man sad mawa ang COVID. Di man gani pasimbahon ka na mga tiguang. Mamugos ra pag yun ng uban. Tungod aning COVID. Nganong wa man itangtangas Ginoo. Kay wa na sad ta maliwat sa hari sa Huda. Nga ang iyang pagsalig tuas Ginoo. Wa sa iyang kaugalingon, wa sa iyang sundao. Kita karon grabe ang atong pagsalig sa atong kaugalingon. O kining atong tawhanong kaugalingon mga igsoon mo atong saligan, kutob ra gitas kinaiyas baboy og sa iro. Kutob ra kita diha kamo mga asawa ug ang imo ra gyud kinaiya imong saligan, ang imong pagpakigrelasyon sa imong bana, mura ra gyud kag baboy, murag iro, igihan kay kas imong bana. Mamugno kas imong bana. Mausad ang bana, manikmat sad sa iyang asawa, unya ato mutila sa silingan. Joke. Nga naman, kay kanang iro og ang baboy, nga naapod nato, nga kinaiya, ang iyang kaugalingon mo iyang tagbawon. Mo ginay ilang kuan, mo ginay ilang paradigm sa hayop, tagbawon ang kaugalingon. Ya kita karon, ingon ana naman ta kadaghanan, wa naman ta mosalig sa Ginoo, wa naman nato tagbawa ang Ginoo. Ato naman lang tagaag gamay kaing porsyon. No? Nabitaw to'y kuno'y pari nga bright kay ba? Bright kay itong pari nga theologian niya, doctor in theology niya pagka-assignan niya parokya, ingon dayon siya, Lord, ingon magyud ka nga 100% ihatag diha nimo ni aning tanang kolekta, ako ning ihatag nimo. Inig-iksa na ko anis babaw ang mahibilin diha imo ang mahog ako pasabot ana gihatag na nimo nako.
Moto tanang kolekta giiksa niya nga sa babaw. Total gamhanan man ka, pwede na nimong kuptan niya. 100% yun. Pag iksa niya nga tanan papel og sinsiyo, ang nahog siya, salamat Lord, ako na ni. Ana. Sakto to dili. Manindog na ta. Pag-ampo sa katawhan. Mga igsoon, mag-ampo kita ngadto sa amahan nga kanunay nag-atiman og nahigugma kanato diha sa iyang gahom og naway sukod. Busa malaumon kitang moingon, pamatia kami amahan. Pamatia kami amahan. Nga ang simbahan magkanunayong magsangyaw sa pulong ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Pamatia kami amahan. Nga ang mga nasud mo ila sa kalinaw ug ipatigbabaw ang hustisya ug katarong. Magampo kita sa Ginoo. Pamatia kami amahan. Nga ang mga nag-antos nga dili sila kawad-an ug paglaom, magampo kita sa Ginoo. Pamatia kami amahan. Nga ang sulugoon sa Dios Teofilo Kamumot Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Pamatia kami amahan. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan na pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Pamatia kami amahan. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug laing-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan panggrasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Pamatia kami amahan. Nga ang mga mihalina nga maangko na nila ang kapahulayang dayon, magampo kita sa Ginoo. Pamatia kami amahan. Langit to namong amahan, dungga ang imong katawhan, kining among mga pangamuyo, nga among gituboy nga naha kanimo uban sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. All that I am, all that I have, I lay them down before you, oh Lord. All my regrets, all my acclaims, the joy and the pain, I make them yours. Lord, I offer my life to you, everything I've been through. Use it for your glory. Lord, I offer my days to you, lifting my praise to you as a pleasing sacrifice. Lord, I offer you my life. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaray paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa tibuok kasalanan sa tibuok ni mga santos nga simbahan. O Ginoo, dawata ang among halad, kining sakripisyo sa kadait maghinlo unta kanamo sa hunahuna ug sa kasing-kasing ug maghimo kanamo nga kanunay nga mahinangpon sa pag-alagad kanimo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan
ug imong giluwas tungod sa kaluoy pinaagi ni Hesukristo ang among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhono nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit o giyuta sa imong himaya, usana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag ni iningadto siya mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo na si si Kristo mabalik man. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan niining pans kinabuhi ug kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among papa, ni Jose ang among arsobispo sa tanang mga pari, mga reliyoso, mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi ng among gipamisahan karon ug kadtong nangamatay nga wa nay nahinumdom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi o kadtong nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tulangit ng amahan, gamito nato ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo, anaa ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo ug di mo kami tugyan sa pagsulay, hinunua luwasa kami sa dautan.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamo, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaw sab kanimo, ipakita ta ang pag-inig sa unay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, Hatagi kami sa kalinaw. mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, Dili ako angay, makalawat kanimo apan panulong lamang ang maayo. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw ug gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo, magampo kita. O Ginoo, naghatag ikaw kanamo sa lawas ug dugo sa imong anak, aron pagbag-o sa imong kinabuhi dinhi kanamo sa imong kaluoy, hatagi kami sa dili kaduha-duhaan nga kaluwasan ug dad-a kami nganha sa kinabuhing way katapusan nga among gisaulog niining Eucharistia. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata alang sa COVID-19. O Diyos sa among amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami batok niining COVID-19, nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliw po kami sa imong grasya alang kanila nga gitahason sa pagtuon sa kinaiya ni ining maong virus ug sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap ni ini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina
nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug diniyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliw po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria panabang sa mga Kristiyanos, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer, Iampo mo kami. manindog palihog. Mga igsoon, usa sa mga nindot nga gasa nga gihatag sa Ginoo kanato karon mao ang Dios non nga mga kinaiya. Ang kabalaan, ang kapansensyoso, kamahigugmaon, kamanggihatagon ug uban pa. Di lang gini nato ihatag sa atong kinaiya nga murag baboy og iro. Na siya. Ato sang ipadayon sa pagpasalamat sa Ginoo sa mga tao nga mitabang sa atong mga proyekto dinhi, siging hatag silang contribution taga dinhi sa atong parokya, gawas sa parokya o gawas sa nasod. Hinaot-unta ang Ginoo maglamdag ug maghatag nila grasya. O magampo ta og dugang pang mga sponsors, mga donors nga mohatag nato kay naa pa man tay daghan nga panginahanglan pinansyal para ning atong proyekto. Hinaot-unta nga naapay daghan nga madasig sa paghatag kanato. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, atong dad-on ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.